Okay, for today's video, intak na sa buntagon padung sa kauntuhon. So mga hoy mi para sa tuwa simbahan kay karong Pizza Jis na ay umaabot na pamilikam sa tanan yung mga kasimbahanan. So mga hoy mi kay diri man mahimutang ang pamilikam sa simbahan. So nangahoy mi tara sila gauna na sila tapos pa naulahi ko kay balo na mo ito ang halagaya na hindi kita makalakaw. Pero kuya kaya punta kay kita padala sa ito ang kahimtang. Come! Ano gundang? Guys, magandang dito. Isa. Hindi mo ating isa. Hindi, alam na to. Hindi gamit mo na. Moto no. Tagang ko na gani. Hindi ka masumba, tagang man. Ayo usahain ka waking. Ay, yun wala to. Ay, napsi okay ya hade o. Nahimo ko siya kiyang kan lubag. Wa nagamit ang original. Buka. Main lang. Uy, bahog. Nakara sa bahog, isig sa bahog kan. Nim kaon og kan. Nanira. Yang ka gududa. Nam, kuan man si Mark. Ina. Wa pa katon tang kuan bagol. Naro ko na pa. Kuan na ra ba? Oh. Ato na ikon ko nang naikon ba. Sala. Awa sang igdansa nga. Lord, salamat ko sa pagkaon. Magkabasino. Alipay. Okay, mga una ta kapiil. Pasalamat sa sabaw. Ikoy sa bawtam. Ay ram. Log? Oh. Wala siya pindot ulo. Nagtagbo mo dito sa ato na kong grahe. So, Pagkirahe. abang grahe ato ko lugsum ako sa ubos. Daghan kay balwan dito do. Nasilang ko na. Pero nandig ko. Sinandig ko slap-sap. Daghan kay eh. Nga. Ito na to. Lugar ka man. Dali. Marbakan na itong kam. Kaya ko eh. Mahulap na din. Mahulap na kita. Nanahan nagpag na ako. Pagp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 
Hindi sa. Kami ang sa kabugkos kuan man, adlaw. Anong karon?
Uli na may mga katiil. Oh. Yan sila pasan ako. Walay gidala kanira akong dala. Manggara akong dala. Bisa pag bisa kanira akong mangga dala pero wala na dako na kay akong ginhawa. Punga kayo. Landong kayo diyo kay dako kayong punuan sa baliti. Sige, salamat. God bless. Bye-bye.